Pare, Kap, ada kami kap. wenta bang kuman damagin di kwa. Nadamag ko kami nga, dilaklaw ko ano nga kwa daga. Ay, sakto kap, hampay nga naala. Datay ilalakot talaga nga daga ta kailangan si kwarta. Apay ngay la ko. Wala arti kwarta kap. Kompleto ba di jay nga daga? Yun akap, kompleto ajay. Dapay mula nagarad ajay kap eh. Dati kwa na, kailangan pa ba di papel lang mo. Ora nga kailangan nin kap. Sa ko mi Napatad ajay kap. Napatad nga daga. nagbibiro Dapay kami ta kwa kailangan ti dagang kami tawan dagdag kami nga kwa. Kailangan ti siyempre ada di anak ko. Kailangan ti patawid kasi ito nung kwa. Yun ang sakto kap. Kaya gasawa lang kaya umpe dagdagak na pamahalak kami kanyada. Sakto kailangan si ko kap. Nuti ba location di jay nga kwa. Ati ni kap nga daga Ang ano tilala ko madaga? Win kap. Nakapasok? Kaya di may gamin dalagin nun nga daga di lakok kap. Lagit no naglawa mi nga daga nga may sektar yata may gam nakapasok nga daga tilala ko. Kit sa di kami nagdamdamag kap isungar nga kwa. Tay gamin to di kagdamag. Ila ko na to sa balin. Kino din ka di madikap. Peso. Takamit nga pilpilitin kap eh. Swerte di gumarang ta sa masetas nan. Sugarod. Kidin pa kaya't nakamula ka dati?